Igsoon ako'y kailaba, ang iya kunong bana, pagdili niya tagaan sa mong kalipay sa kaminyoon nga mohangyo dan iyang balibaran, pagkabuntag daw ana, magbitbit nagsundang, muadto sa silingan ug miingon, kinsay makigbugno diya kay makigpatay. Dayon kung imo pang pangutan-on siya, nga di po ka makahata. Ang iyang tubag, minaldita lang daw, kay naa siya gipangayo, then wala man daw gihata. Laktod nga pagkasulti, mga luho o gusto lang sa kinabuhi. Igsuon ang masulti bitaw nako if ever inani ka. Kana bitang minaldita lang yod nga dili nimo lipayon imong bana kay wala ka pagbigi. Ang akong masulti nimo sipit ug sayop biyana. Kay balo ba ka nga kung inaana man ding bahina, di lang di ka makahatag og kalipay sa imong bana, nga kanang mong katungdanan ikaw dapat ang muhatag. Mahipawa na lang ka nagminyo. Oo, sa atong panahon karon daghang mga babaye nga diskontento. Usahay minaldita lang, selfish kaayo, magluod-luod ayon, bisan okay rabi ang pamuyo, nakaka-on rapod, naka-provide rapod unsay mga basic needs, pero usahay kung ang ilang bana mo hangyo, dili nila pagbigyan, dili po nila lipayon. Asawa, maulang yun ni akong masulti nimo. Kay balo ba ka nga kung ugali ang imong bana, makasala man nga matintal ngadto sa lain, umikan lamang sa pagbalibad nimo anang butanga. Laktod nga pagkasulti, nakasala siya agi sa imong pagbalibad. Ikaw ba po'y paninglan sa Dios apil? Dili biya siya lang. O ang pinaka-worst pa, never yun sa ari ng inyong bana ug mohangyo. Ugma na lang kay gikapoy ko. Magtimaan na pagka-ugma maningil gid na. Dahil mo balibad na pud mo ugma na pud kay gikapoy ko. Sa ara nimo na maningil gyapon na. Katulog ka upat nga mobalibad tawa na masumbagan na ta. Ug ang ikaduha, kung dili man ta makahatag di ay, may pawa na lang ta nagminyo, no? Kaya nga naman, dili man day ta makahatag sa mong katungdanan nga kalipay nga gigasa sa Dios ninyo para malipay mo. So ang uban miingon, ay bastos ra kay kater, ngano imo nang gipadayag. No, di ni siya bastos, kundi usa ni kadakong pagtulunan nga dapat masayran nimo mga asawa, kay daghang mga asawa sa pagkakaron. Bisan makahimo pa, selfish, minaldita lang yun, nga dili lipayon ang ilang bana, ug mga bitbitaw matintal sa lain tiyabaw-tiyabaw. So kung alang lang sa kalinaw, atong antuso na, oo, pwede rin kita mo balibad, kay dili sa tanang panahon nga may taglawas, nagyup yung mga panahon nga gikapoy ta. Pero di na pud maayo nga kanunay balibad na lang, kay ang pangutana, dili pud sa tanang panahon gikapoy kita. So habang pwede pa, bata pa, ayaw idumili na sa imong bana, kay gasa na nga gihatag sa Ginoo ninyo, ug ikaw nga asawa, ikaw ang dapat muhata og kalipay niya, dili ang laing tao. So kung dili po ka makahimo ni ana, dako man tagtulubagan sa Dios, ilabi na makahimo pa ta, pwede pa. Maunang sakaraan pa to, mintras bata pa mo, gumuoy, kay moabot na nga matigulang na mo, kutob na lang mo sa paghandom, kay di na makahimo. God bless igsoon.